The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what the day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. Our life, or one life for Christ, is all I have. One life for him so dear, one life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor thirst for water, but of hearing the words of the Lord. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, niini nga adlaw ang gikinahanglan ng atong pagpangandam sa tag sa nato kakaugalingon. Kung ikaw sa kamagtutuo ang imong pagabuhaton sa di pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, mao ang imong paghingalan, pag-admitir, pag-angkon nga nakabuhat ka mga sala ning adlaw. So, kung nakapay mga sala nga imong gitinir diya sa imong kalag hangtod ning higayuna, gikinahanglan nga kana imong ikumpisal. 1 John 1:9 nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ikinahanglan ang imong paggamit sa imong free will to make a decision to believe on the Lord Jesus Christ. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Humani mo buhanta ka na, pagtuo kang Kristo, ikaw mahimong anak sa Dios, o nga ikaw makasalmot na usab ni atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray.
Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo niining dapitaw pag-usabo Diyos kini kami magapadayon sa among pag tuon sa imong pulong agigugang sa amon ang napundo din sa among mga tagsa-tagsa kalag. Now to Diyos nga ikaw hatag ka na mo kalamdag dugang sa imong mga pulong na luyo niya na ang mga prinsipyo ang imong mga saad, ang imong kabubuton busa. Tangtanga mga babagan din sa mga nauna o Diyos. Salamat nining Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Aniya nasab kita sa atong naandan nga adlaw-adlaw ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ug niya pa kita magadupot nag-focus ni ining atong tun-anan nga naguluhan og ang talagsaon nga espirituanong kinabuhi sa mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. The unique spiritual life of believers in Christ. So okay, agi og labas atong panumduman nga kitang mga magtotoo nga nahiluna naman sa grasya. Ang bot pasabot ni nahiluna sa grasya mao nga ikaw na umol na diha sa mga pagtulunan diha sa Biblia o gikan niya na atong nakatunan unsaon nato pag kabot niya ng pagpanag-iya o kaluwasan. Mao na nga diha kami nakakatuon sa imong mga pulong. Kini atong at nagpasalamat kita sa Dios nining tanan nga kita nagakatuon ni nagsugod kita sa pagtuon sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan ug didto nato katuni unsaon nato pagkaluwas, how to get saved. Mao na nga naghang mga katawhan karon nga naglibog pa og gumikan kay ang in general the church nowadays are getting weak umikan sa aniya kita sa panahon nga gitawag og unsa panahon sa apostasya, age of apostasy. Ang pasabot sa apostasy ang mga katawhan bagang duot sa katawhan ni ining kalibutan na nagkaana mo kalayo gikas kamatuoran. They are now departing from the truth. Mao kaniyang panahon nga gitawag og age of apostasy. Ug mao na nga kini si Satanas, the arch enemy of God, nagsikad-sikad gyud na siya. Day and night gyud na siya paningkamot og trabaho nga ang magguba gyud niya ang gitukod ni Ginoong Jesucristo nga lawas ni Ginoong Jesucristo, the church. Mao na nga nagasuod gyud ni si Satanas uban sa mga demonyo, sudlan gyud ang tanang mga suok sa kalibutan nga diin anaay tudlo ang pulong sa Dios, ang mga kamatuoran. Maiyang goal na sayo nakita nga usa sa o dili kay usa ang goal gyud o tumong ni Satanas alang sa mga dili magtotoo mao nga iyang pangitag pagi nga iyang mapanalipdan o iya siyang iya nga babagan ang mga dili magtotoo, the unbelievers, babagan nga dili sila kanang dungog sa may balita sa kaluwasan. Kaya di siya buot nga kining mga di magtotoo maluwas. And you know what I mean? Mao na ang iyang tumo nga iyang babagan pangitaang pagi nga dili sila makadungog sa may balita sa kaluwasan. Kay kung makadungog ana ay puruhan nga kini sila mudawat sa kaluwasan. Kay nahibaw naman ta nga si Satanas is
sa the most miserable creature of God, labing miserable sa tanang mga binuhat sa Dios. O mao na nga ang prinsipyo mitungha nga misery loves company. See, buod siyang iyang maduhig ang bagang duot sa katawan as possible ang tanan pan na may kabubutan ng tao naman siya kapilian. So dili ang tanan nga muuban sa madaha o malinglan niya. Mao na ang tumong ni Satanas sa mga di magtotoo. Kung naapo siya tumongan kanatong mga magtotoo, unsa may iyang goal niya. Ang iyang goal tumong mao nga babagan gihapon kita nga maka unsa dili ta mo padayon sa pagtuon sa pulo sa Dios, babagad ta nga kung mahimo mo hunong undang atong kini bang atong Bible study through the YouTube ipagitaan na niya paagi nga maputol, mahunong, di na ta makapadayon, buahan wala unsa man to pagtubo, di na ta makatubo sa pulo sa Dios o mahimo mga miserable kung kita mag negatibo na wala tay gana kay nada kita paglinglan sa tanas. So we must be aware of this. Kay naibaw naman ta nga tulo ang mga dagkong kaaway nato ingon nga mga Kristohanon, ang kalibutan, ang yawa ug ang unsa kinaiyang makasasala, the world, the devil, the flesh. Ano nga itong mga dagkong mga kaaway na kung wakay pulong sa Diyos unsa man nimo pag-asdang ani nila mo na nga hindi maduan ta sa Diyos. Put on the whole armor of God, taming sa panalipod nimo pinagi sa pagtuon sa iyang pulong. Mo na nga human ta maluwas, gimanduan ta sa Dios sa pagtuman niya ng iyang mando di sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon ta pinagis pagtuon sa iyang pulong. Kini mo ning proseso paagi nga itong gibuhat adlaw. Buahan maka dugang patas mga kaalam gikan sa Dios sa atong pagtuon sa iyang pulong pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo. Mao gid na Yahweh kay di man mahimo wa ang Espiritu Santo nga mao ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kini imong nadungog nga nagyaw-yaw, mouthpiece na siya, gigamit lang siya, galamiton sa disseminate sa pulong sa Dios o sa mga balita sa kaluwasan. So mao na nga sa atong pagpadayon makakabot ra gyud ta sa atong tumong nga mao ang spiritual maturity. Ato na po ni kini good review naman po ni God ni ato lang ning ilabas kay aron di gyud makalimtan. Okay? So sa atong pagpadayon ini atong tun-anan nga the unique spiritual life of believers in Christ. Sa atong pagpadayon ini atong pagtuon, this is what we call spiritual momentum sa in English. Pagpadayon, pagbuylo sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Sa tanto nato nga makugihon, masigihon, malahutayon, masubayon na pagtuon sa pulong sa Dios, maugmad ang atong kalag, ang atong pagtuo nga niya sa atong kalag, ang atong pagtuo sa Dios ug sa iyang pulong. Ug samtang kita, of course, dili man ta magkatuman sa plano sa Dios kung dili kita magpuyo lagi niya ng operational divine dynasty. Unsa man ang operational divine dynasty? Mao ni atong ngalan in English sa Royal Palace, harianong palasyo. Puloy-ana ni sa mga magtotoo. O kini, it's a mental attitude.
ayaw na ginikalimtiha, niya sa itong panguna-una. Ang operational divine dynasty niya sa itong panguna-una, kay ang Kristohanong pagkinabuhi is a system of thinking. It's a mental attitude life. You see? So, what you think is what you are ba? Naman as proverbio. Unsay mong ginahuna mo ka na ikaw. Kung ikaw magunahon na og dautan, nan, biktima ka sa dautan. Bilibot ang Diyos nga ikaw magunahon ang mga dautan. Kay mao man ni ang offense o pag kanang supak kini sa kabubuton sa Diyos. Kung ikaw kanang magadawat ikaw sa mga pangunaw ng tawhanon, kalibutanon, mga dautan, mao na nga dili ka makatuman sa imong espirituhanong panginabuhi. You cannot. You cannot fulfill the protocol plan of God for your life. Because the only way that you can continue in fulfilling the protocol plan of God sa imong kinabuhi, mong pagpuyo diya sa sulod sa operational divine sphere. O kung anaa ka na diha ng dapita, you are free from any sin. Wala kay sala sa una, sala sa dila, sala nga makita, sala sa buhat. Wala. You are free. Therefore, mao nang dapita nga atong gitawag as a review. Ito naman yung gisgutan taon-taon na. Nga mao ka na ang dapit nga matawag na perfect environment. Kasabot ka. Perfect environment. Kahimtangan nga hingpit. Nga maura na ang perfect environment nga atong mapahimuslan samtang niya patanining kalibutan na. O ganang maong perfect environment gibili na ni Ginoong Jesucristo sa diha nga unsa iyang gibuhian ning Espiritu samtang didto siya nagbitay sa krus. Pag-ingon niya tapos na, nauman ang iyang misyon sa pagpakamatay sa atong mga sala, paglukat sa atong mga sala, o dunga niya na pagbili niya ng perfect environment, divine dynasty nga karong gitawag og operational. Mao na sa diha nga atong hawason, habwaon ang mga sala nga nitong nahuna, sala sa nahuna, sala sa dila, sala nga sa buhat. Then na kita makapuyo diha sa sud sa operational divine dynasty. Daghan maningan, daghang synonym, daghangan kining maong operational divine dynasty. Gawas niya na, this is the protocol plan of God. This is God's power system. This is the Christian way of life. O this is the royal palace. Palasyo ni nga atong puy-anan. Pagkanindot ko na naata niya na magapuyo diha sa sulod. Okay? Kay then mo na anha diha nimo masinati kanang kalinaw nga gihisgutan ni Ginoong Jesucristo. Atong gituki na ni taon-taon lang yun kanang kalinaw, the peace, irene nga anaa diha sa pulong sa Dios nga atong na katunan kini. Okay, ato ipadayon ning atong gibiyaan last time. Ning tukbil matabahin sa bertud, no? Ang man lang ni akong gibinisaya kining virtue, virtud. Kaya mo man common nga binisaya, no? Well, of course, could be mithi o hiyas, okay? Okay, ato lang gamiton kanang pulong nga virtud. Kining virtud, well, of course, naiba naman tag-unsay himplo og mga virtud. Pagka mapaubisanon, pagka maaghop, kanang pagka masinagtanon, pagka
unsa pa. Basta kini mga ehemplo ni sa virtue. Virtue sa in English. Virtud. Now, kining virtue or any of the virtues should be developed in the family. Sa atong panimalay, kaya naghisgot man tani ining upat ka divine institutions nga katukuran sa Dios. Ang una nini kabubuton, ikaduha kanang kaminyoon, ikatulo panimalay, kaupat ang nasod. So mo tutok sa tanya ng sa panimalay. Ang birtud maugmad kini or should be developed. Kinahanglan nga maugmad kini diha sa panimalay, pinagi sa pagtudlo sa atong mga kabataan sa sayo nga pangindaron nila, pagtudlo sa pulong sa Dios by teaching Bible doctrine to children early. Kay lisod naman og mga inguntag mga hingkod na maglisod na. Kay di na sila maumol. You see, it should be early age nini mga kabataan. Hangtod nga ma-develop ka na maong virtue. You see, ang home, okay? Ang atong sabay binisayag home, panimalay. Diha sa atong banay, okay? O ang atong balay. Ang balay is the very place mao gyud na ang tukma nga dapit nga diin ang gagmayng mga bata are being properly molded mentally, physically, o labos tanan spiritually. Okay? Mao kini ang dapit nga diin tukma gyud nga ang mga kabataan, mga gagmayng bata maugmad, maumol sila sa ilang pangunahuna, sa ilang panglawas o sa ilang espirituhanon nga kahimtang. And these and all other spiritual ways for the good of children, alang sa kayuwas mga kabataan, make them assets. Mahimo sila nga mga kanang mga kaayuhan, okay? Assets rather than liabilities sa katilingban, apan labaw sa tanan to make them well-pleasing to the Lord. Now, gikinahanglan nga kini sila, giyahan sila diha ng bersikulo sa Proverbio 3, bersikulo 5 ngadto sa 6. Unsay gisulti diha? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Umulon gyud ing mga kabataan ni ana sa salig sa Dios. Nang sa man nimo pag-develop niya na kung mga dagko na ng mga kabataan. You see? Mo ni ang dakong sayop, dakong kanang gibugaton sa simbahan karong panahon na. The church age nga mga kabataan karon wala sila maumol gid sila bahin ini. They are not properly molded mentally, physically, labaw tanan spiritually. So, mao na nga diha sa Colossus 3:18 naghisgot ka ng maong bersikulo, family relations. Relasyon ba sa banay? Now, Proverbs 1:8 nagaingon ka na, hear my son, your father's instruction, and do not forsake your mother's teaching. Alang ni sa mga kabataan, mga anak. Now, balik ta sa Episos 6:4. Fathers, do not provoke na napunang provoke par orgitso kana mo na Greek word nagpasabot og ayaw sila palaguta, okay?
Do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Now, balik na ko diya sa Colosas 3, versikulo 21, verse 21. Nagaingon ka na, Fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Now, kining exasperate, ang Grigong pulong, ang iritizo, ang sabot kasilag, to cause someone to feel bitter. Kalagot lagi. So, ayaw sila palaguta. Do not exasperate your children so that they will not lose heart. Okay, so fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Now, kining fathers, of course, nagrepresentar kini sa mga ginikanan, di lang kaya mga amahan. Okay? Now, kitang mga ginikanan have that responsibility. Ato ka ng tahas. Ato ka ng katungdanan. Ayaw ginakalimti. Now, they should not resort to child abuse. Nakakasagaran na pag yun nagpangitabo karong panahon ng mga child abuse, sexual incest. Kini sila are considered as soul abuse. Soul, sa kalag. It is by not teaching them the truth. Example, by not teaching them the difference between right and wrong. Wala. Pakyas. Daghang mga ginikanan. Pakyas gunini. Nga, ang grabe pa nga, they resort to child abuse, sexual incest, ilan nagiunay, ang mga kabataan, wagin sila, tudluin nila, unsay husto, unsay sayo, by not teaching them not to touch other people's property and rights. Diba? Tagang mga ginikanan, pakyas nini. Nga wagin nila tudluin ng mga anak. Ayaw na hilabtiha kay dili na imong that's not your property, that's not your right, so dili ka makatandog na ayaw gina sa hikapa na, you see, mani pagtudlo sa mga ginikanan. Next thing that parents should consider with regards to their children is not to cause them to fear. Sama pa nang lit nga sila mahadlok o nga tiaw na mauna ni katawanan ka na. So kung may pa, ilan na noong loko ng mga halanay tiaw na iwakwak. You see? That's part of emotional abuse or physical abuse. Ibaw ka ba? Ikaw ginikanan, kamong mga ginikanan na paminaw ni ini. Kita. I'm also, of course, I'm a parent. Mauna nga, this is part of emotional abuse or psychological abuse. Imong gi-abusar ang ilang mga pagbati, ang ilang panguna-huna. You see? Mauna nga, sayop. Daghang sayop. Sa itong mga ginikanan. Hinaod nga kinima kanang maamguhan unta kini sa nagpaminaw ning atong paghisgot niini. Kitang mga ginikanan should know God's instruction manual. Mao ni atong gipangtun-an adlaw-adlaw. Ang pulong sa Dios gipakasama ka ng instruction manual sa Dios. Ug labing tinuod mao ginahang iyang instruction manual. Saan man mo pag-enjoy sa kabutang lagi o sa appliance nga imong pinalit nga di ka basa sa instruction manual, owner's manual. Saan man mo pag-enjoy, di ka ka-enjoy niya na, hindi mo kakamao. Saan man paggamit, maupod na ang atong kinabuhi. Kung di ta magtuon, magbasa sa magtuon sa
instruction manual sa Dios nga ang Biblia, pulong sa Dios kini nga atong ipangtun-an. Kundi ka magtuon nun sa amin mo pag-enjoy sa kinabuhi. Mao na mo yung mo kasabot niya ang kinabuhi. Tura. Sa amin mo pagsabot. Nagkaguliyang mo yun. Say, prinsipyo niya nga itong gibrogan. Life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Pag kanindot sa kinabuhi, kung kay pulong sa Diyos, apan kung way pulong sa Diyos, miserable ka ng kinabuhi. Prinsipyo na. So parents should know how to instruct their children, instruct the instruction manual sa Diyos. Kung ka na sila nagatuon, pagtuon kay negatibo malagi, saan ba? Minsan nakita ni mo ang punto. Kita ang mga gikanan kinahanglan nga mo tuon sa God's instruction manual. So, we would be able to deal with our children in the proper way. Sabda gina. Soul abuse. Kining soul abuse, mo ni makaguba sa panguna-una the thinking skills of children. Kanang devastate ini. Doon na rabay 5 ka kategorya sa child abuse. Ano sa maning 5? What are these 5 categories of child abuse? Number 1, sexual incest abuse. Okay? Number 2, physical abuse. Number 3, soul abuse. Number 4, emotional abuse. Ug ang ikalima, neglect and deprivation. No na. Kini mo niya 5 ka kategorya sa child abuse. Mao na kitang mga ginikanan should teach our children good language. Kanang maayong mga pinulungan, good language, and evangelize them early. Pasabto ng imong mga bata, gagmay pa na sila. Imo na ng sangyawan. Kaya na mga panahon nga ng mga bata, ang mga tanag, kinsa magod si God, kinsa man ni ang Dios, naghamang maghisgot. O kana, mo na nagkaabot sila sa age of accountability kung mangutanan na sila. Kaya ang maura ba ni? May age of accountability about 3 or sometimes earlier niya na 3, 4 years old. Ang uban nga murag dugay sila nagkaabot sa age of accountability. Basta pag abot yun lang niya na, imo na ng sundan sa pagpatinaw nila, pag-explikar nila unsaon sila nga mahilangit. Mao gina. So, we should teach our children a good language and evangelize them early. Dili gyud husto ka ng imong tudluan imong mga anak o mga daotang mga pinulungan, mga laway o bisan ka ni sa imong kanang musinggit ka, imong singgitan ng mga anak nimo, yelling, shouting. Ang kinagrabihan yun bang imo na yung pamalikasan, mga sagad. Pamalikas. Imo na nang imong hinganlan na mga unsa nang imong mga anak. See? Grabe ako, imo pagtawag buang unsa na diha. You see? Makadaot na sa ilang pangunahuna. Because those are things that make the children traumatic. Ibaw ka? Matraumatic ang mga anak nimo ni anak. So, I hope masilsil na nimo diha. Okay, balik na punta sa 4 divine institutions. Volition, ang una, kabuton, communion, marriage, ikatulo, panimalay, family, ikaupat, ang nasod, nation.
Okay, sa volition, kinsay autoridad? Yourself. You are the authority. Ikaduha, kami niyon, kinsang autoridad? Ang bana. Ikatulo, panimalay, kinsang autoridad? Mga ginikanan. Parents. Ikaupat, nasod, nation, government leaders are the authority. Okay? So, mo na nga, kinahanglan kini atong matungunan kini. Akong malikon ditong Colossians 3:21, fathers, do not exasperate your children so that they may not lose heart. Iritizo, exasperate, to cause someone to feel resentment. Okay? Ayaw palaguta. Ephesians 6:4, fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Na, mando yun na. Now, itong timanan nga ang Diyos, kanunay gid siyang nagaamuma sa iyang mga anak. God always takes care of His children. Believers, okay? Kitang mga magtutuo ni Ginoong Kristo. God always takes care of us, His children, believers in Christ, every moment of every day. Matagot mo yun. Mauna nga kita sa atong pagkinabuhing Kristohanon, we should live as unto the Lord. O kining mo itong pagkinabuhi sa moment by moment nga kanang paglakaw uban sa pagtuo, uban sa kalamdag sa Dios sa iyang mga pulong in the light o we live as unto the Lord. Ang Dios never fails in His daily provision. Kanang try to evaluate unsa may na pakyas sa Dios karong adlaw nimo. Pagkaon, biste, unsa, kasilungan, imong kanang trabaho, unsa na. God never fails in His daily provision. He is always faithful. Matinumanon mo niya ang mga kinaiya sa Dios. Believers just take these things for granted, diba? Murag, walang nila panumbalinga. Wala ni uban mo, di gani magpasalamat sa Dios, buntag pa, inigmata. God is always faithful, timan ina. We believers are always faithless, while God is always faithful. Now, what makes believers faithless towards God? Do you know? Unsa may nakapa? Why pagtuo sa mga magtutuo? Mga magtutuo, ha? Magtutuo ni Ginoong Kristo ang buot pasabot. Apan, wa man sila pagtuo sa mga pagsangkap sa Diyos. Wala. So, what makes believers faithless towards God? The reason for being negative to the Word of God. Mauna. For having wrong priorities in life. Mauna. In what way? Tubag. For being people emphasis, not God emphasis. Ang lang empasiya, napakadakaan ng mga tao, dili ang Diyos. Manibot pasabot for being people emphasis, not God emphasis. Believers, are classified into two. Duha naman. Kamatang sa mga magtotoo. Paano ang puta niya na? Winner believers o ang loser believers. Iba naman tana na. Nganong na loser ang usa ka magtotoo. Nganong na pildiro. Iba kag ngano. Tungod siyang pagka-negatibo, kaway gana, way kaikag, way kainit, way kanang tinguha. Na mo yun siya, wa ko'y panahon niya na. So, they become loser believers.
Unya kini ra ba mao mga matang sa mga magtotoo? Mao ra ba gini reklamador, arit-itan, mao ba nang ining binisaya, arit-itan, mga kanang reklamador, mga gamay rang pag-antos nga moabot sa kinabuhi mo dahil sila ngano man inggi ingon man ko sa Dios ni ini. Imagine that. Why did God let this happen to me? Pagkada kong pasipala kada sa Dios. Ngano man taon ilamang basulo ng Dios nga may way labot ang Dios. Kinsa may labot sila. Umikan sa ilang pagka-negatibo, sa ilang mga bad decisions, you see. Mo na hinungdan, mga bad decisions, bad priorities. Now, tiba ni, ang prinsipyo, life is fabulous with doctrine but miserable without it. So, by being negative, recalcitrant, lethargic, and indifferent towards God's Word, ang usa ka magtotoo sa diha nga siya confronted by problems in life, na mga suliran, mga gumunhap, mo na, they would easily throw in the towel, nga sila mo surrender, would give up, ug mo dayon lagi ingon sila, why did God let this happen to me? Mo man popular nga cliche. Kaya binimo, all believers had been given equal privileges and equal opportunities by God. That mao na nga ang mga magtotoo have no reason wa gyud sila kanang reason why they cannot be victorious in their spiritual life. Why? Answer, because everything that we believers need in life had already been provided by God. Nisangkapan at ang daan sa Diyos. Unsa may mga ehemplo sa mga provision sa Diyos. Ang mga tanda ko nimo. Unsa may mga ehemplo sa mga kasangkapan, pagsangkap sa Diyos kanato. Philippians 4:19, my God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Unsa man ang napakyas sa Diyos? Napakyas ba siya sa kanang provide kanimo, pagsangkap kanimo sa imong mga kinahanglan, dili kanang imong gusto? That's a different thing. Ang want is different from need. So God supplies all our needs na. Philippians 4:19 ay nakalimti. So, unsa may nasangkap sa Dios kanato? Number 1, ang atong kaluwasan. You see? Nagpasalamat ka ba sa Dios? Ngayon ikaw naluwas na. Iyan ang hinatag. Gasa na. Grasya na. Kaluwasan. Blessings in time and eternity. Na, mga panalangin. Buuan taniya mga panalangin sa diha nga kita makakabot na. Yan ang sa kapasidad o katakos. Capacity stage, which is spiritual maturity. So, bububo na ang Diyos sa mga blessings in time, ug dito na sa eternidad. Ito pa'y mas grabe pa dito. Dito sa grabe, mas dagko mga di na ni mo na kanang describe ang mga gitawag na itong escrow blessings in eternity. Ano pa? Ano ba yung nasangkap sa Diyos ka ito? Kining pulong niya. Bible doctrine, pulong sa Diyos. Unsa pa? Ang napulo ka solusyon sa atong mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Iyan ang kasangkapan. Unsa pa? Rebound. Kanang pagkumpisal. In fact, maunay nag-una sa mga problem-solving devices. Unsa pa?
logistical grace support. Sa man himplo ning logistical grace support, imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong panimalay, imong banay, imong balay, imong mga sakyanan ba diha, imong mga trabaho, imong negosyo, imong mga higala. All of these are logistical grace for the purpose nga ikaw makatubo niya siyang pulong, magtuon. Pagtuon siyang pulong aron kita mutubo sa atong kalam, etc. etc. Daghan ang mga kasangkapan nga gisangkap sa Dios kanato. Nagpasalamat ba ta? Muna. Now, when believers gain a strong foothold sa ilang espiritualong kinabuhi, they become winners. Muna. Anha kita makakabot nga mga mananaog na kitang mga magtotoo. Mo man ni ang kanang mo ni ang tugon sa Dios nga kita patubuon aron kita mahimong mga mananaog ng mga Kristiyanon. Okay? Kay abigod nimo sa diha o sa matag higayon kita mag-atubang ang mga suliran sa kinabuhi. Ana-anay solusyon sa Dios ni anang mga sulirana. And He answers our questions in life. Pinagi siyang pulong nga na diha sa atong kalag. Kani ba nga itong ibang tunan? Isil-sil manggod mo. Bitaw ng kining atong paagis pagtuon po sinilsilay. The method is inculcation. Inculcate. Pagsilsil. Mo sink in yun sa imong kalag. So, when we don't have His Word, mga tay pulong sa Diyos, because we don't study it, then, how can God become real to us? Dili. No, bitaw ng daghan sa mga katawhan, miharap mo ng Diyos. Asa man ang Diyos, mura maglabihang layuan siya, mura kapunaw-punawan, God has not become real to them. Kaya man lagi sila pagtuon sa pulong sa Diyos. Now, let's remember that the only solution, the real solution, the genuine, absolute solution to a believer's problem is the Word of God. Kadungong ka. Ang pulong sa Diyos, mao'y bugtong solusyon. The real, genuine, bugos, timos, lintunganay, I hope dawat ka ng Binisaya, the absolute solution sa atong mga suliran, mao ang pulong sa Dios. Naadiha. Principle. Sa may principle nini. Human solution is no solution. Only divine solution is the real solution. You know what? Sabi nimo, a believer who don't have God's Word only accumulates garbage in his soul. Naroon na. Basurahan na yan. Kaya may kamaturan. Ang magtutuo nga way pulong sa Diyos diya siyang kalag. Ang naa sa iyang kalag, puros basura. Na gusto ka bag mo na imong sinati? Well, again, the principle stands. It's a matter of choice. Naragyo sa atong desisyon ka na. So, di nilang kita kutob o ato ipadayon ni ugma. O atong ipadayon sa pag-ampo sa Diyos na iyang panalinginan o iyang atagan pagkadasig gining atong ministry. Ang Balbido Evangelistic Ministry nga gamiton kini mighty way to spread the word of God, spread the good news of salvation ngadto sa nagkinahanglan ini Musa
magpadayon kita niining atong spiritual momentum. Wala na ni undangay. Hangtod na ni. Either kuhaon ta sa Dios, kay nahuman na atong plano siya, atong kinabuhi, by death, physical death, or the rapture. See? Either, meaning duha kung unsay mauna. Okay? Mauna nga, na undang kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. This is our spiritual momentum until we reach our common goal as believers, which is spiritual maturity. Magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Niining matamis ngay gayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nga mao kini ang among kinabuhi. Nga kini ang magagiya, magatultol, magaaga kanamo Diyos sa among pagkinabuhi dinhi sa walog sa mga luha nga gigamhan ni Satanas. Teritoryo kini sa kaaway sa Dios. Musa, salamat o Dios nga imo kaming gisangkapan, imong mga anak gisangkapan sa imong mga taming, panalipod, hinagiban na among iasdang batok sa among kaaway nga espirituhanon. Musa, salamat o Dios sa among paglamdag pagkanamo uban ni kami sa among pagpadayon ini. Iway kami sa mga kabilinggan o nga imo kaming dadon din ni pag-usab sa among naandan. Kami makapadayon ngayon nga nay pagsibog sa likod o pag-atras kundi pagsibog ito sa unahan. To move on like your soldiers, O Lord. Onward. Nga kaming mga sundalo nimo magapadayon ngayon sa marcha nga to sa unahan hangtod magkamot namo ang among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong, the stage where we can have capacity for life, for love, even for suffering, o maghimaya kami kanimo Dios. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.